Ang tulong ko, karon ako asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalistanan atong hinsugatan apan siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Karon ato asya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta, magmadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dinhi sa kalibutan, uhaunod lalinon ang nagtuman, uhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo pamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit.
niining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat dinha kanimo. Og unta o Dios magapanalangin ka niini nga programa ug kini nga estasyon. Nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti Ginoong Dios nga ang mga nagapaminaw karon kalamdagan sa Espiritu Santo nga ilang masabtan og mahangpan ang mga pulong sa kaluwasan og unta sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Ikalipay og amo nga pasalamatan ang imong pagtubag o paghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo adto sunahan sa pinaka-main portion sa atong programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages. Apan sa dili pa ta mo irog sunahan ato diay nga akong i-great din sa atong programa si Mr. Warren Pipito, nag-birthday siya ika 23rd birthday niya karong adlaw. So happy birthday Mr. Warren Pipito. Nya salamat sad sa imong maanyag ug buotan nga asawa nga maogi nasugo ninyo pag pahatod dito sa balay. So thank you Day Fatima, God bless niyo yung tanan, salamat sa iyong pagpaminaw ug sa tanan nag-birthday karon, happy birthday gikan diri sa Jesus is Our Hope. Ug murag nauli ba karon si Sir Melvin Buratso dinas Midilian. Sir, daghang salamat niya, happy Sabat na happy birthday man unta to. Happy Sabat sir. Melvin Buratso. Nya thank you so much. Og sa mga taga Nazareth karon, maayong gabi yung tanan. Unya hantud ning mataknaa si Brother Isaw. Naarong gyud siya dinha sa Paypay tungod kay last night ron sa crusade nga ginahimo. Maybe next makauban na nato siya kay katapusan rong gabi dinha sa waling ginao crusade nga ginahimo diha sa Kabadkot sa Barangay Paypay Daan Bantayan. Okay, sama sa atong naandan mga kigsunan, ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tanaw ni sir, maayong hapon sa inyo dinha, nangandam na pud mi, bisan layo-layo pa ang oras sa pagsugod sa inyong programa kay mulikoy maning amo ang radyo og anha na namo patingogon sa inyong oras kay magsagarak mangyod, magbagyong pero layo pa, okay raman kayo ngano ka ni. Okay, di gid noon mi ka-explain og unsa na kay dili magud mi diri mga expert ug kana na hisgutan lagi mahitungod ana kay iya man kay matungod og radyo. Ang kuan gid ana ang kuan gid ana ang inunta suhito ana naapod anang linyaha kami wa gina namong linyag unsay hinungdan ana nga magsagarat pero doon nami na matigdan, no? Doon nami matigdan kay kana na ang na experience namo pag ang radyo patingugon unya naay nasabay nga cellphone nga naka-charge mo nang magsagarat magbagyong. Sa amo lang nang naobserbaran pero di san mi sure nga mo ginay pinagakoses pero sa amo lang na nga naobserbaran basta naay cellphone nga naduol din ha nga gi-charge sa inyong radyo magsagarak gid na siya. Unya kay nini ang mayo kay inyo na nga gikuan gipatingog layo-layo pa. Well, patay basahon na okay. Daw kaathagid katama sir ang inyong eksplanasyon sa mga pamangkot da sa radyo. Ang siling sang akon nga pakaisa
magpatugmaw daw siya sa SDA. Kag siling ko, ako man mapatugmaw, ti anho namon gid inaiya. Okay, dili ko sa ni i-delete ha. Unya mo kuan ko mangayo kog daghan nga impormasyon asa ni nga lugar, asa nga dapit o unya sagdi lang kay kuan kinini ang mahibaw-an ra gid unya ninyo na. Dili man na pwede nga maglargo la mo og pabautismo nga sama aning makita nimo sa kuan kinini ang uban nga kuan kanana ang mutuo o pabautismo luwas pagingon mo to diretso bautismo pero dili na. So salamat lang ato lang na nga kuan, ato lang yan nga hisgutan ang akong load mo expire ni ugma pa sa gabi so makatawag pa koron igabot nako sa balay ha magistoryahan na ita. Okay, last text na lang akong basahon. Okay, Kuya John, happy Sabat ninyo ni Kuya Libby. Amo unta gipangandoy kuya nga makabisita mo diri sa amo nga church kay aron nga ang tanang mga kaigsunan nga nagpaminawan sa inyo ha makakita pod personal. Hinuon kami nakakita na sa imo usa ka higayon nga gi-invite ka speaker sa association sa Naval. Okay, salamat lang no. Unya sagdi lang moabot ra ng panahon na nga usa sa amo dire ni Brother Libby makabisita diha sa inyo nga lugar o dapit, but as of now sorry kay doon na patay mga importante nga mga buluhaton nga angay nga ato nga kuan atong himuon og sa kuan pa sa hilunggo pa mga hilikoton no. Muna nga salamat sa mga pangandoy nga makabisita mi diha sa inyong simbahan no. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Brother Libby, pwede ba matan-aw mo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagasunod nga mga nasuras kalibutan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener kutob sa naminaw karon og kutob sa nagtan-aw sa ato nga live broadcast mga higala sa Facebook. Okay no, atong gina-welcome ang tanan karong gabi na sa ato nga programa. Makahimo na mo higala sa pagpadangat og mga mensahe, pwedeng mo text mo namo ni Brother John. Pwede ang inyong mensahe ari paagi sa ato nga live mga higala no. Aron ato nang mabasa na mga importante ding mga messages. Labi na amoy mga pangutana, so isend na diri namo ni Brother John. Unya atangin niyo higala ang question and answer, ang pagtubag sa pangutana kay makahimo mo higala sa pag-participate karong gabi una. Okay nya palihog lang po no alang sa mga viewers atong i-share ang ato nga tulumanon nga to sa atong mga friend para nga ang pulong sa Dios mukatag sa tibuok naong sayuta kay ang maayong balita sa Mateo 24:14 ipamatuod sa tibuok kalibutan og sa tanang kanasuran ug unya moabot ng katapusan. Okay, ako ning sugdan pagbasa higala ang mga mensahe nga ato nakita ni sa screen. Niya si Sister Leah Muñez. Salamat kay nakatingog na mo. Okay, nakatingog magyud mader pero doon nalay problema one night po at tungod kay nasira ang linya sa internet. The following night nakatingog na ta pero surprise me kay sa pasidaan nga kuan kanana ang dili sila ka sure og kanusan nila mapabalik pero kay immediate man gyud ay kaayo na pabalik man dayon. So mao ra tong usa ka gabi unya the following night nakatingog na nakita na makuan na live na hangtod karon. So thank you sa pag-view mader. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi Brother John, Kuya Libby og sa tanan nga mga kaigsunan naminaw karon og balipayong adlaw nga igpapahulay. God bless. So happy Sabbath also Brother Ronilo. Anya niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby, Kuya John og sa tanang mga kaigsuunan, sisters and brothers, and happy
Sabbath. God bless. Kikika ni Sister Ginaline Lumuntad. O niya sad itong tanahon sa itong cellphone ni apod si Brother Otik Saniko sa kuani sa Baybay City, sa Baybay Lite. Malipayong Sabado, mga kaigsunan. Happy Sabbath sa tanan. Okay, Kumusta ay Brother Saniko na baptized na ka? Or, Okay, Brother Otek, murag malahi na ang imong tiniksan kaysa una. Muraog. Malipay tanin. Makapalipay na. Kumusta? Ipaltagay mig information ko na ba? Kay murag, this is the first time nga how nice to hear nga ingon ani ang tunada sa imong mga imong text, no? Nya kumusta naman dai tuod ka, no? Uban sa imong pamilya nya tagay lami og kuan, tagay lami og info kung unsa nay dagan sa imo diha nga nalahi naman ang tunada sa imong kuan. Unsa nabatismohan na ka o nagpag-Bible study ka o nagsigi ka na ba og simba usa sa pagkakaron? So, thank you so much, Brother Utik, sa imuhang pagdasig sa among kinabuhi, among kasing-kasing diri sa studio. Okay, nasa ito ba son, Brad? Wala na si Duterte nang gawas to sab ang tanang mga sagbot sa atong katilingban. Doon na maghihapon to yung mga sagbot, bisan diha pa si ex-president Rodrigo Duterte. So, gana na ang ato lang, mo-cooperate ta sa giplano sa gobyerno nga unta magtinarong ta dili ng mga binuang no na maghapon to daghang mga unsa-unsa din ha panahong Duterte unya dili nato ikapasangil sa presidente ang mga kadaotan kay gisulti mo nas Biblia musanay ang pagkadaotan mabugnaw ang gugmas kadaghanan. Thank you. Okay, mayong gabi diha nimo kuya. Great lang ko sa akong mga anak nga pirming maminaw nimo kada gabi kuya. Tata anak mo sa yon. Sa Camotes te. Si Tata. Okay. Tata, salamat ha. May gabi sa Camotes. Okay, ni asad si Sister Elina Kimno ang magwang ni Brother Joseph. Yes, pirmi mi dili pirmi gyud pero kadaghan magkita may kay akong anak mauban na gani ito mutudlo man dahil to dinha sa Lugawan. friends. Friends niya. Once nga mulingkod na mi dinha, iglingi na ko sa likod na may maayong stage dia na ada yung kuitaw mahinumduman nga nangandoy gyud in town. Kuno na lima ka buok Biblia niya, mut kanus ana niya himuon. Sige Brother Levigo. Okay, ang minsay mayong gabi sa tanan niya nag-send siya og mga heart. So thank you kaayo Sister Elina. O niya sa itong tanawon mga higala ang mga kahigalaan na to makigsunan nga nag-view ni Aster Lia Muñez, Brother Basilio Notarion Jr., Brother Ronilo Itang, niyasab si Siloy Del Tam, Ginaline Lumuntad, niyasab si Tomailo Linad Owait, siya ni. O niya po si Hertrodis Yorpo. O niya nakiguban sa nato si Brother Andy Noval, Magno Lasco, niya si Aldrin Gailan Gomez, anak Lito Lucerna Senior, Ronilo, niya po si Ivy Pirinio Alvarez, o niya Elina Kimno, o si Sister Nina Mata. So mo ni atong mga nakita sa screen ni atong gipahinumduman di ayno atong distrito dinhi under ni Pastor Cuyos nga mga adlaw association meeting pagahimuon diha sa church sa San Remigio. So makaigsunan Association meeting pa, dili pa association. Association gina siya. Ha? Association gina. Association. Og mga adlaw. Sa San Remigio Church ay held ang association. Pero anha sa kabid ko sa complex nila. Mura ka na sa Dili sa simbahan. church. Simbahan nagian po na ako karon mura nag-andam na to sila diya sa church. Mura siguro no sa dili dadha mo kayo schedule god ang kuan pod siguro wala sila di sila kasud sa kanana ang sports complex no manang ana na lagi sa church. Okay, salamat kayo sa pag-host sa San Remigio Church no sa association og mga adlaw. Okay, akong ibalik panahon ni Brother John alang sa pangutana.
Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning kuan, ato ning basahon ning pangutana. Brad, mangutana ko. Okay, nindot ni. Brad, mangutana ko ninyo. Si Kristo Dios, mangutana ko ninyo. Kung si Kristo Dios ngano man nga diha sa Biblia, wa man kay mabasa nga si Kristo dunay mga pamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Arman. Okay, okay raman ning pangutana ha, pero makapaduda og si Arman wag gani dagha magoy naa na magoy magsigig daladalag laingan laing address, pero honest to goodness lang yun para sa uban ato lang ning tagaag atensyon, no? Okay, Brad, mangutana ko, matud ninyo si Kristo Dios ngano man nga diha sa Biblia wa man kay mabasa nga si Kristo dunay mga pamatuod nga sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Okay. Arman, daghang salamat Brother Arman. Kining ingon dinhi nga nimo distonada nimo matud ninyo. Kabalukag unsay basihan ani brother kay ang amo gud diri nga kuan, ang amo gud nga kuan dinhi based on the Bible man eh. Pag ingon nimong matud ninyo, kung unsa man na ang butang nga inyong nadungog ug nabati, diri namo kana matud na sa Biblia kay based on the Bible man eh. Ug unya dunay basis sa mga na-receive nato nga mga kuan, sa na-receive nato nga mga text messages nga mura ba og kataw, kung sa dagat pa kataw, pero kay mamaman kataw anan. Kay kuno kining pagtulunan sa Seventh-day Adventist kinupyar ni kay ang nagmugna man kuno na nga si Kristo Dios, si Saint Ignacio sa tuig 325 nahinumdum ko sa among apuhan nga sa maguwang sa amahaning Papa tung iyang expression por Dios por Santos nga og giunsa gid kaha pagbalanse o giunsa sa gid kaha paguna-huna pagpamalandong nga ang pagka-Dios ni Kristo ang Katoliko mo'y naghimo si Saint Ignacio sa tuig 325 nga wa pa si Saint Ignatius diha dugay na nga mugna ang Biblia o gipamatud-an na sa Biblia nga si Kristo Dios nga nganong isangit mo dito kasang Saint Ignatius. Kini nga matod ninyo, ang amo lang diri ikorek ani matod sa Biblia. So ang gitudlo o gisulti sa Biblia amo na nga gisulti o gitudlo. Kung imong basahon ra gud brother ha, ang maayo man gid nimo o gusto ka brother nga makatinil og Biblia, tiksi ko. Kay nakakuha ka naman sa number sa cellphone, tiksi ko kay padadaan tigag Biblia. Ihatag ang imong address, imong complete name, kay ako kang padadaan og Biblia. Kay kini magud ni ang tunadaha brother, bunga ra gyud ni sa imong pagkawala gyoy Biblia. Pero naa ka na lang gi Biblia, bisag unsaon panhimo din ha, o sa iban pagpangatarungan dili gyud ka gyud matarog tungod kay ang imong gibasihan gidapigan kamaturan dili pangatarungan. Kung imong basahon ang Juan 5:39 giingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tandaan mo to ha. Unsay gisusi? Ang kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Si Kristo ani nagsulti ha nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Karon atong susihon kung gipamatud-an ba sa kasulatan nga si Kristo Dios o atong susihon ug wa bagyoy mabasa makita dinhi sa Biblia nga si Kristo may pamatuod siya sa iyang kaugalingon nga siya Dios. Kay mo man ni Brother Rahman imo nga argumento nga matud ninyo si Kristo Dios ngano man nga si Kristo wa may pamatuod siyang kaugalingon nga siya Dios. Balikon ko kini bunga lang ni sa imong pagkawala gyud Biblia.
Ang inyo magod po pangatarungan unya og pangitaan nagkamaturan way ikapakita. Tanawa lang. 5 ka Biblia pero bisag usa ka bersikulo way ikapakita kung imong pangitaan ang ipadahin noon diri. Juan 8:40, Juan 17:1-3. Pero lagi kung naaman gani lagi makita o mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios, bisag usa na lang ka teksto enough na kayo na. Wala po kunong basahon kung si Kristo wala ba'y mga pamatuod sa iyang kaugalingon nga siya Diyos. O ato kuno ning basahon o dinhi sa Juan Kapitulo 10 versikulo 26 og ngadto sa 33 ingon ini ang gisulti dinhi o timan niya sa akong gihisgutan na nga teksto kaganina nagsulti sumala sa Juan 5:39 nag-ingon si Kristo kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan nga ang kasulatan nagpamatuod kana mahitungod kang Kristo. Busa kung unsa may pamatuod dinis kasulatan mahitungod kang Kristo, ang ato niya na ang pagtuo, ang pagdawat, ang pag-uyon, dili ang pagsupak ug magpagpangatarungan. Nya kung masahon dinhi sa 10:26 sa Juan. Nya timan Brother Arman, parang malipat ka ingnon ra ba kaani nga sayop na nga salin. Doon ay nag-text akong kauban nimo magyud siguro ni kini si kanana ang Lito Amit. Doon na siya 5 ka book Biblia. Ang gi-introduce gid niya sa ako nga insakto nga salin o hubad sa Biblia kanang New Revised Standard Version. Mao ni sakto nga salin. Sa ato pa gawas niini atong sa translation na wa nay lain. So akong gi-tiksan siya nga diha sa salin sa Biblia ang gingon nimong saktong pagkahubad tagaay kog usa ka teksto nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Gikan niya doon to ron lawa alag kalit wagi text dire ug naabay makita sa New Revised Standard Version ang saktong salin nga si Kristo dili Dios. Pero pangutana man ni Brother Rahman, balikon ko ha og gusto kag Biblia padadaan tiga text lang ko. Sa Juan 10:26 sa the Word of God ingon ninyo apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Timan igod nga dinhi ining puntuhan ni Kristo na delikado ang imong pagbati ug ang imong paghuna-huna nga karnero ka ni Kristo. Ug kun karnero yes karnero, pero ang gingon ni Kristo dili kamo mutuo kanako kay dili man kamo kauban sa akong mga karniro. Tandaan ninyo na. Unya, minto baka. Unya, ipadayon na to 27. Ang akong mga karniro, maminaw kanako, nakaila ako kanila, ug nagsunod sila kanako. Timan ang mga iya ni Kristo, ang mga karniro iya ni Kristo, maminaw niya. Busa maminaw unta ka, Brother Arman, niining pagpamatuod ni Kristo sa iyang kaugalingon. Akong padayon nagpagbasa. Matod pa din gihatagan ko silang kinabuhi nga walay katapusan. Kalong. Kung si Kristo tao og dili Dios sa inyong hunahuna og pagsabot, papaano makahimo ang tao paghatag sa tao og kinabuhi nga walay katapusan? Ipamatuod ko no nga ang dili Dios ang tao makahimo paghatag sa tao kinabuhi nga walay katapusan. Naingon din matud pa nga gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan. Kinsa man iyang gihatagan ang iyang mga karnero. Pero kadtong giingon niyang kamo dili mo tuon ako kay di mo kauban sa mga karnero, wa mo ilabot. Anang gihisgutan nga gitagaan ko sila kinabuhi nga walay katapusan. Ug dili gayud sila mawala. So ingon ni ana kasiguro o kaseryoso gyud diha sa kang Kristo kay matod pa ni Kristo dili gid sila mawala. Kinsa man
kadtong mituo kaniya. Nagingon din walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. So kung una-una aka way makaagaw gikan sa akong kamot. Doon nalay tao nga nagpatuo pod nga siya bright makamao kay kamatuoran kay ila kunong relihiyon na apod makita gyud Biblia. Munas ginhawa tamas ginhawa gyud. Nagtalikod in taon ang pobre. Gikalitan lagi tigbas nga nagtalikod. Ngaon ta wa magid sila nag-away. Nakasamad gyud tinuod kay wa man lagi intay mata ang luyo. Nakasamad gyud munas ginhawa ginyang panigbas. Ang mga tao nakasaksi nagdinaganay tungod sa kahadlok. Hala, mura gising nakatigbas ba og mananap. Pero nahitabo nga ang armas nga iyang gigunitan na ilog ragyod sa iyang gitigbas. Kay kun ang iyang gitigbas sama pa kadautan sa ilang pundok, sa ilang hunahuna, ang nagdala sa armas kay nailog man, maugid untay matagod mapatay ni adtong panahona. Pero bisan gamay nga dautan nga mga pulong ug mga dautan nga gibuhat sa iyang dautang buhat wa gyud na nakahimo nganuman tungod kay ang dautan dili gyud na dapigan sa nagkinabuhi nga tarong. Nagingon din walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Nagingon din gihatag sila kanako way makaagaw. Ang armas nga mo ginitan maagaw pa man. Pero ang mga tao nga gigunitan ni Kristo wa gyud makaagaw gikan siyang kamot. Nagingon din gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan o walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Brother Arman, seryosoha kining mga butanga. Wala mituyo kung hilabta ng inyong gibarugan diha kay usahay ra ba mo adigid usahay permanente mo sila obra bagyodayon mo. Pero alang-alang na lang sa kamaturan para sa kaluwasan sa imong kalag ug sa ubang naminaw ron. Ang giingon dinhi nga walay makaagaw gikan sa kamot sa amahan. Ambot ug managsama ba mo? Una masanis inyo hangga sulod masanis inyong 25 ka tima. Walay makaagaw gikan sa kamot sa amahan. Dunay nag-text diri sa ato nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Bisag unsaon ako basa ang Biblia, wa ko kabasa nga ang matuod nga Dios walay unod ug bukog, pero naa i-text ko no diri. Kanang Mateo 24:3 Lucas 24:39 kung sa Tagalog ba panis na yan. Kana na ang Juan 4:24 mas lalo pang panis yan. Nga naman wa man gisulti diha nga ang matuod nga Dios walay unod ug bukog. Kung atong tugutan apan dili nato uyonan nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, kini gisulti ni Kristo walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. May kamot ang amahan. Niya asa man na ibutang ang kamot kung way unod ug bukog. Hangtod ron kanang problema wa gina masulbad sa dunay 5 ka buok Biblia. Unya ipadayon na tugbasa nagingon dinhi. Ako ug ang amahan usa lang. Usa lang. Unya kung iwi pagyud ning basahon sumala sa 17:11 sa Juan ingon niini ang kon giingon din ni Roman sa Juan 10:30 ako ug ang amahan usa lang. Pero sa 17:11 mao nagini gisulti karon mo balik na ako didto diha kanimo og dili na ako magpuyo niini nga kalibutan apan sila magapabilin pa dinhi o balaan nga amahan pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako bantay kini nga mga tawo aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. Kaklaro di ba? Karon niya ingon din ni Kristo ako nga man usa lang. Kabalo ka Brother Arman og unsaon gyud paghila nga mapugong-pugungan lang gyud intawon mo usa lang sa karniro. Gipuna di ba? Usa lang sa karniro pero mao ba ni gipasabot nga gipasabot sa usa lang pag nga ako nga man usa lang mo ba ni gipasabot usa lang sa karniro o
usa ang ilang pagka-Dios. Ipadayon na basa, nagingon din Pagkadungod ni adto sa mga Hudyo, nipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Apan miingon sa Jesus, kanila daghan ang gibuhat ko, ingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo, nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kini kanako sa amahan, asa ba niining mga akong mga gipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong pagabatuhon. Tanawa og unsa gyud ang gipangutana ni Kristo ngadto nila, asa ang hinungdan sa ako, asa ba sa ako mga gipangbuhat ang hinungdan nga inyo akong pagabatuhon. Ang sa itubag sa mga tao, gitubag siya sa mga Hudyo, dili kami mobato kanimo tungod ka sa maayo nga buhat, kundili tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Sa ato pa sa mga maayong buhat, ni Kristo wa gid sila problema. Ang ila lang diha, kundili sa imong gisulti batok sa Dios. Unsa magidiay ning gisulti ni Kristo giunahuna ni sa mga Hudyo nga batok sa Dios? Akong ipadagbasa. Kay ikaw tao man lang, apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Nya wa day magpamatuod si Kristo aning bahina nga siya Dios. Nagpamatuod oy. Pero aron gyud di ka malipat, Brother Arman, tiksiragog ko, og di ka gani mo tiks, ikaw naging mismo, mo'y nagbalibad sa kamaturan, kay padadaan ti kag Biblia, o gusto nimo. Libre na, dili na pabayran sa imo. Kay hapit naman ni mahurot ning mga Biblia, naapay mga tao nga medyo ning katol na ang ilang kamot, gustong mo donate na pod og Biblia, kay ilang giunahuna Biblia pulong sa Dios, gihandom nila nga ang pulong sa Dios mapaabot sa inyo mga puluyanan. Mao na nga way sapayan nga makagasto sila, kay mahal mo ni Biblia ron, labi na ang hadbawon mo imong paliton tag 600 kape naman. Pero di bali nga ingon niya na basta nga mapaabot lang sa inyo ang pulong sa Dios, kay nasayod sila nga ang pulong sa Dios ikaluwas na. So Brother Arman, apay gamay Biblia nga akong nabilin, nga akong ikahatag sa imo, ani usa lang ay lang pagdaghana. Unya nagingon din nga amo kang batuon kay tao kara, pero nagingon ka nga Dios ka. Di na nagpamatuod si Kristo ana, Brother Arman. Karon kung ato na pod ning nuntan ubang mga gipasabot dinhi sa Biblia, sumala sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 1 city ngadto sa 10 ato ning basahon ko no, Brother Arman. Ug mahimo kamo din i-take note ninyo na. Og unya human yung ma-take note, no? Mas maayo mag-i-take note kay og mag-mention mi diri unya mo po itan-aw nyo diha, malipat mo, di na hinuon kay mo kasunod gyud sa bisan unsa. Take note lang unya dayon na human sa ato nga programa inyo na nga masuble. Okay niya, 4:1. Unya sa Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa awa o aron tintalon siya awa. Ingon niya unya after na ni sa baptism ni Ginoong Hesus. Unya atong basa 7, nagingon din si Jesus mingon kaniya, usab na sulat kining nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Timan sa 4:1, si Kristo gihatod sa espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Sa diha nga gitintal si Kristo didto sa kamingawan ang nagtintal ang yawa, nagingon si Kristo, si Jesus miingon kaniya, usab na sulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Brother Arman, tagaig gamay nga lugway ang imong panghunahuna. Kung si Kristo dili Dios, kinsa man di ito nga Dios ang gitintal ni Satanas sa pagtintal niya kang Hesus, kung si Kristo ay dili Dios. Sa pagtintal ni Satanas kang Hesus, ingon si Jesus, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya atong paday nagbasa nagingon, unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa taas kaayong bukid, og kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan og ang ilang kahimayaan. Og iyang giingnan siya, kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw mohapa og mosimba kanako. Sa ato pa naagyod sa kasing-kasing ni Satanas ang ambisyon, ang tinguha nga unta siya simbahon, mohapa og mosimba. Ihatag ko ninimong tanan. Tanaw ra gig unsa ka balbahutog ning yawa.
Si Kristo nga mao'y nagbuhat sa tanang mga butang, maupay iyang hayluhon nga ihatag ko ninimo basta muhapa ka lang og mosimba kanako. Ihatag ko ninimong tanang kay maes kalibutan. Unya nagingon si Kristo kaniya mitubag sa Jesus nga nagingon. Pahawa ka Satanas kay naisulat kini nga nagaingon. Mao'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Kinsa ang alagaron? Ang Dios. Kinsay simbahon? Ang Dios. Nganong musimba man ka ni Kristo, Brother Arman, nga wa man di ay kay pagtuog pagunahuna nga siya Dios. Nagsimba ka lang sa dili Dios. Wa man ay tugot nga ang tao magsimba sa dili Dios. Kay kung imong basahon ang pinadayag 14:6 ug 7, ang pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Brother Arman, nasayod ko nga nakasabot ka uban sa tanang mga naminaw karon. Unta inyong masaksihan ang mga butang nga naisulat dinis bala ang kasulatan. Karon, klaro na, tinaw na. Kung imong basahon ang Juan kapitulo 5 versikulo 32, matud pa ni Kristo mismo. Si Kristo mismo gidana nagsulti dinhi sa Juan kapitulo 5 versikulo 32. Apan adunay lain nga magapanghimatuod may tungod kanako ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod may tungod kanako. Si Kristo gyud ni ang namulong ani. Ako nahibalo nga dunay lain nga magpamatuod kanako ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod may tungod kanako kini tinuod. Kinsa man ning gipasabot ni Kristo nga magpamatuod niya? 37 ako masahon. Og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang himatuod na may tungod kanako. Kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayod makakita sa iyang bayhon. Una agid bayhon ang amahan. Wa ko may unod koy bukog, mura laging tawag bahag-bahag nas dagat. Karon niya nga ang amahan di ay magpamatuod mahitungod kang Kristo, matud pa ni Kristo, ang amahan nga nagpadala kanako, siya mao ang magpamatuod kanako ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. So atud ta sa pamatuod sa amahan kay tinuod man na ang pamatuod sa amahan. Pamatian mo, Brother Arman, dinhi sa Herwihanon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10. Di man ni Brother Arman na kung dunay mga setas, inyo man yung termino ang setas, pero teksto o bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo Dios, ingnon mo sayop na nga salin. Pero tagaay mi dire og teksto usa lang kabuok sa insaktong salin nga inyong gituhuan nga si Kristo dili Dios og naa ba. Nagingon din ang pamatuod sa amahan. Ingon baya si Kristo nga nasayod ko ang pagpamatuod sa amahan may tungod kanako kini tinuod. Nagingon din 1:8 og 10 sa Hebrehanon. Apan ngadto sa iyang anak, nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios, wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Unsay gisulti sa amahan? Apan mahitungod sa anak, ngayon ang imong gingharian o Dios. Pero tuguti lang, Brother Arman, pero mag-amping ka kay sayop kuno ni nga mga salin. Kung imong basahon this contemporary English Bible, kung atong basahon dinhi ang 1:8, nag-ingon dinhi sa Hebreo. Klaro ni ang gisulti dinhi sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8. Ingon ni ang gisulti But God says, apan ang Dios nagaingon about His Son, may tungod sa iyang anak, you are God. Kinsay nagsulti? Nga ang anak Diyos, ang Diyos. Nya dali-dalihon ra ba ka, Brother Arman? Ang amahan Diyos, ang anak Diyos. Pila man ang Diyos nimo, duha na. Gisulti na gina ni Kristo nga usara sila, ingnon ginimong duha. Unya, nagsulti din nga, but God says about His Son, you are God. So, dili na malalis, Brother Arman, nga gipamatud-an ni Kristo ang iyang kaugalingon nga siya Dios, gipamatud-an pod sa amahan nga nagpadala nga siya Dios. Og unya kung imong basahon dinhi sumala sa kapitulo 10 sa Herwihanon 1:10 mo ni ang gipamatuod nag-ingon dinhi ining bersikulo matud pa kay nag-ingon man ang 8 apan may tungod sa iyang anak siya nag-ingon
ang imong trono o Dios. Unya gisundan niya sa Jesus, ug ikaw Ginoo sa sinugdan, mao ang nagtukod sa kalibutan. Oh, sa sinugdan siya nagtukod sa kalibutan, ug ang kalangitan buhat sa iyong mga kamot. Gipamatud-an gyud sa amahan nga ang langit ug kalibutan gibuhat sa anak. Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kinsa nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ang Dios. Ang gisulti dinhi ug midugang siya pagingon, ikaw Ginoo sa sinugdan, mao ang nagtukod sa kalibutan ug ang kalangitan buhat sa imong mga kamot. Mga kamatuoran kana, Brother Arman, nga inyo lang dali-dalihan sa mga pangatarungan. Pero para mailang nga tinuod gud na, insakto na ang inyong gibarugan, tagaig husay. Ang imong kaugalingon may tungod sa Biblia na abay makita ug mabasa nga dili Dios si Kristo. Salam. Kung ato pagyod na nga nuntan na Brother Arman, aduna pay daghang mga butang ikapasanto, pero sa makadaghan na magudni gibalik-balik pagpangutana diskanginan kadaghan na sad na nato gisubli-subli pagtubag. Ug tungod niya na kami nagatuo ug nagalaom, Brother Arman, nga ang mga pulong sa kamaturan nga imong nadungog ug nabati karon, mga pulong kana nga nakapatandog sa imong kasing-kasing ug huna-huna. Ayaw kalimot nga ang pulong sa Dios kamaturan, sumala sa Juan 17:17, ang imong gipamatian karon kamaturan, sa lagtod ang kamaturan napaabot na diha sa imong mga dalunggan. Si Brother Libby magahatag og dugang pa nga pagpatinaw aning bahina, Brother Arman, bisag natinawan ka na. Brother Libby, kini ato ning kuan, ato ning tan-awon kuno kung unsay gisulti dinhi sa atong tan-awon kung unsay pay dugang ikapasantot ni Brother Libby may tungod ni ining mga bahina, no? Okay, ato ning Brother Libby. Padayon tayo gala ito sa pagbasa no sa mga nakita na to din sa ato nga screen. Ato ning tanaw ang mga mensahe. Okay. Niya si Brother Ronelo Itang. Nakita na to din niya sad si Ginalyn Lumuntad. Nakikuban sab nato. Niya sad si Brother Noypi Moreno. Happy Sabbath sa tanan malipayon, naminaw mi brother, kapaglaom, God bless sa all. Kani ka Brother Moreno. Niya po Sister Aida Tirana, happy Sabbath and happy listening to all. God bless. Niya sad nakita tos Brother Jeffrey Arrogante, happy Sabbath. Okay, ato ning lilion makadiyot mga higala ang nahidugang nakikuban nato karong kabiyuna sa atong tulamanon. Okay, ato nakita si niya sila si Pretty Miss Simons, Ertrudis Analisa Arabis, Arman Estrira Diniga. Okay, mo ni mga nahidugang nga naglantaw uban nato karong kabiyuna. Okay, matuta sa pagpadayon sa nanigala. Ang pangutana, nangutana siya may tungod sa pagkadiyos ni Kristo. Kanang si Kristo yun kuno ba? Pagpamatuod ni Kristo siya kaugalingon. Waman kuno siya, waman kuno yung ubasa nga nagingon si Kristo nga siya Diyos. So, may kalabanan nila nga pangutana kay naamanggoy daghang mabasa nga gipamatuod sama pananglitan sa Dios Amahan, nagpamatuod kung kinsa si Kristo. Ang ubang mga magsusulat, nagpamatuod sad sa pagka-Dios ni Kristo, mga higala. Pero dini aning Bible, kining ampulong sa Dios, mga higala, nga Biblia. Ako nga basahon dinhi, mga higala, sa nakasulat dinhi sa Juan Kapitulo 10. Anya, paminawa ha? Atong tanawon, unsay gipahayag sa balaan na kasulatan. Atong sabto nag-ayo. Gayon ni atong mabasa sa versikulo 33. Okay.
Unsa may itong mabasa sa 33? Kinira. Ato ni tanaw ang gisulti ni San Juan, siyang sulat ni San Juan. Okay, matupad sa 33, Gs 33, gayon ni ang pulong si Ginoo. Gitubag siya sa mga Hudiyo. Dili kami mo bato kanimo tungod sa maayong mga buhat, kundili tungod sa imong gisulti. Mantahin na di gisulti si Ginosos. Kung sa may gisulti niya, igunin nga, tungod sa imong gisulti, batok sa Dios, kay ikaw, tao man lang, apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Nag-ingon ka. Nakadungog ang mga Hudiyo, ani katong kaaway ni Kristo, nakadungog. Nangasuko gud sila. Nga naman kay nag-ingon daw si Kristo, nga matod pa, nag-ingon niya itong nabasa, matod pa din nga, kay ikaw, tao man lamang, apan nag-ingon ka, nga ikaw Dios. So Dios Biblia higala, dili lisod sabton. Ang atong mabasa sa Biblia, mabasa litra por litra, daghang mga verses sa Biblia nga nagtug-an mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo mahigala. Ang una-huna gud soban kay kanang personal nga si Kristo ingon, ako Dios. Pero nagtuo ta higala nga ang Biblia pulong sa Ginoo, og ang mga tao nga nagsulat ani minanduan sa Ginoo. Mutuo kita mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Pwede klaruha mag-ayo. Ang Bible higalat pulong ni Ginoo. Kanya nakasulat yun, labihan daghan nga verse. Ari ko magbasa sa gisulti sa amahan mga higala. Atong tanawon, mga pagpamatuod ba? Di ba sana mahitabo nga mamakak ang amahan sa pagpamatuod? Nga naman kay ang Dios higala sa Roma 4:21, ang Dios hingpit nga mutuman sa iyang gisulti. O hingpit, perfect ang Ginoo. O niya, sumala sa atong makita o babasa sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 8. O niya, ato ning analyze sunog ayo kung si Kristo dili bagyo Dios dias Biblia. Kay kundi tamuto ani na walang tayo Biblia hay sa gisulti sa Biblia, ug di tamuto o sa gisulat sa Biblia. Ang ato mabasa ni paminawa kung basahon dinhi sa ato ning tagaag comparison. Ang gingon dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia, matod pa sa ato mabasa sa versikulo 8, 1:8 sa Hebrehanon, apan ngadto sa anak nag-ingon siya, ang Dios ni, ang amahan, ang imong ginharian o Dios wala gayoy katapusan. Manigingon sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Pero gari ka mga higala magbasa sa contemporary English version, ang mabasa mao ni, but God says about His Son, you are God. Ang Dios nagasulti mahitungod sa iyang anak. Og dili tamuto ani, mahog yun ta nga wa na nun tay amahan. Ilan tamutuo sa Dios amahan. Pero sanglit tagtuo man ta sa Dios ang amahan. Ang gisulti rin sa atong mabasa, ikaw Dios. Gingnan si Kristo mahitungod siyang anak, nagingon siya, ikaw Dios. Klaro mo na, di mo na lisod sabton. Sayon kay ng sabton higala. Gawas og na agay problema sa unahuna nga magunahuna ta nga kana yung word nga si Kristo nagsulting ako. Na mao man atong pagitao ng ang wa mabasa. Ang mabasa nagsulti ang amahan. Mahitungod siyang anak. Nga gisgutan ni Brother John kagani ang 1:5.
ingon si Kristo nga dili siya magpamatuod siyang kaugalingon. Kay kung magpamatuod siya siyang kaugalingon, basig huna-huna o nato nga dili tinuod. Ingon siguro sa panaay magpamatuod ako. Ug nahibaw ko nga ang magpamatuod nako tinuod ang gisulti. O nagingon ni Ginoo ang nagapanghimatod bahitungod kanako mao ang akong amahan. So ang amahan dahil nagpamatuod bahitungod sa iyang kaugalingon. Ug unsay pagpamatuod sa amahan? Gaingon ang higala, ikaw Dios. So mo man atong mabasa, so man atong tuhuan. Klaro kay na mabasa. Ang dili manggod mabasa sa Biblia higala, kanang pulong nagsulti nga dili Dios si Kristo. Wa gyud tay mabasa ana nga naay mabasa nga nagsulti nga dili Dios si Kristo. Mao nay di mabasa. Pero ang pulong Dios si Kristo mao nay mabasa sa Biblia. Asa man tutuhuan ang mabasa or ang dili mabasa. Ari gyud tas mabasa. Dili kay kanang pag-ingon nga si Kristo Dios inimbento ra nagtao. Mao man ay hunahuna ihilo sa hunahuna sa mga membro ning tumaw na anang matuiga. Wala oy. Wa pa na nang tumaw ng matawhana higala. Ang Biblia diha nandaan. Og ato nang nabasa nga Dios si Kristo. Gani daghan kay mga verse bisan pa si San Pablo sa Roma 9:5 nagingon San Pablo nga nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Klaro na na tao si Kristo nga mao ang Dios. Unsa daw siya? Dios siya nga nagpakatao mga higala. Kay natao si Kristo nga mao ang Dios. Buto pasabot nga diha nang daan si Kristo sawa pa siya nagpakatao kay natao man si Kristo mao ang Dios. Muna aton tuhuan higala kay mabasa sa balaang kasulatan. Hinaot pa nga sa mga verses nga among gipanghatag karon atong nasabtan ang pulong sa Ginoo. Nya nato pagayon to kasing higala. Atong sagupon, dawaton og tuhuan nato ang nakasulat sa balaang kasulatan. Wa naman tay panahon sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong pungsong. Mga higala magampo kita. Dalang panan ug matagagahom na mga Dios naa ka sa tronos kita sa mga langit.